Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginoo man kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, hinudumi kini, wala pa'y tao nga sama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kay kaniya. Sukat sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang gingharian sa langit may agom sa kapintas nga pag-atake ug mga pintas ng mga tao malimbasog pag-agaw ni ini. Ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa gingharian. Ug kung buod ka mamutuo sa ilang mensahe, si Juan maong Elias kansang pag-anhi kitagna. O sa pamati kung may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Si Jesus puno sa pagdahig kalang kang Juan. Kitawag niya siya nga mas labaw pa kay sa bisan kinsa nga na tao. Ang magkapatandog kanako, labi na kang Juan Bautista, mao ang iyang pagka mapaubsanon o sa kabutang nga nakadayag pag-ayo si Jesus. Nag-ingon ta siya, may maingon ta siya si Juan nga siya mao ang Mesiyas. Kapag siya niangkon gayud, nadili tako siya gini pagtantang sa higot sa sandalyas sa umaabot, sa usa ka umaabot. Ang iyang kalampusan uban sa panon sa katawhan wala gayod moabot moadto magpakadako siyang ulo. Nanganda na lang siya alang sa usa ka pag-abot, usa ka umaabot. Kailangan siyang mutubo o huwag pa niya ako ang kinahanglan mukunhod. So dihang iyang nakita si Jesus, iyang gitulo siya nga nag-ingon, tanawa, ang kordero sa Dios nga kipasunod niya ang iyang mga tinunan. Huwag kasi nga wag yung pagdumot o kasuya. Gibati lang ni Juan ang kalipay sa pag-alagad sa Dios o pag-andam sa mga tao alang sa sinagabot nga umaabot. Siya sa katao nga nanangwagan alang sa paglihok aksyon. Dili igo alang kaniya nga diha ang ilahang mga tao magkumpisal lang sa ilang mga sala. Maglitok pila ka mga justo nga mga pag-ampo o bautismo sa ilahang kaugalingon. Gusto niya nga magbuhat sila gikan sa putli nga kasing-kasing sa pagpaambit, sa pagpakaon, o pagsanina sa mga hubo, pero maghimang silang mga tinud-anon. Baka ngayon sama sa kipabuhat unya nila kang Jesus. Gusto man nato o dili, ilang ni ini mga adlaw o dili sa pasapasko, kundi sa umaabot pa. Si Juan Bautista magpadayon papagigsulti ka nato sabtag kita
maminaw pa sa pulong sa Dios. Ug kung kita maminaw kaniya, kung kita musulay sa pagbutang sa iyang lig-on ug usahay grabe kay pagsangyaw ngadto sa tuang gitawag na to ga binuhatan, kita andam na dili lamang sa pag-abi-abi sa matamis nga batang Hesus sulod sa pila ka mga adlaw apan sa pagdawat sa hamto nga si Jesus nga nag-auhag kanato labaw pa sa makausa nga ang timaan sa usa ka tinuod nga sumusunod niya mao ang gugmang putli, gugma sa silingan ug hugot nga pagtuo nga ipakita sa matag adlaw sa kinabuhi. Mag-ampo kita, o Diyos sa paglaom, nadala sa gugma din his kalibutan. Mo ang gugma nga nagpuyo tali kanato. Ang Diyos sa paglaom nagdala sa kalinaw ng kalibutan nga mao ang kalinaw nga nagpuyo tali kanato. Ang Diyos sa paglaom nga nagdalag kalipay dinhi sa kalibutan. Mao ang kalipay nga naas taliwala kanato. Ang Diyos sa paglaom ang bato nga aton gibarugan mao ang sentro sa aton kinabuhi kanunay. Labi na nining panahon sa Adbyento. Amen. Oh Mary, mold my heart to be a true anawin, sumusunod sa Diyos. Ulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.